Daghan nagbugungon. Lah. Lah, daghan. Daghan na lago. Lago. Lah, daghan nagbugungon. Buot magungon. Lah, daghan nagbugungon. Lah, bro. Nagbugungon eh. Lah, daghan na de guro. Punon tanit bago kay makapanghatag ba dito. Unsa naman kasi gisikop no na niyo eh. Gisikop no na niyo. Lah. Tigo. Tigo. Diha kasi kupa na diha kay ari na. Ano? Ay bagungon no. Na. Kami pispan no. Daghan rin oh. Anong bagungon oh. Daghan nun trigo. Aron makapanghatag ta. Ligo nila pok sila may sudan. Oo. Naaran din diri atong suki go. Landong mo diri no. Munang na sila din nagpuyo. Pasi. Kamutan na mga. Lalala. Ana. Bahala ka na, mo-appeal ko ni mag-taak-taak dre. Hindi naman ni maibot ko. Masaya ng pagkablaga eh. Tama ko, kaya di namin mabira. Grabe pagkablaga. Bahala na niyo. Lawom kayong, lawom kayo. Basta kakuha lang bagungon. Kaligri ng pagkablaga eh. Basta kuha lang bagungon, okay na. Tara guys, kuti na din may maibot guys. Tabang mo kay lawom kayo. Kaya na yung punit ang vlogger. Di na ko maibot. Sa rin, nguha may bagungon rin. Hala. Di na, daghang ibagungon oh. Katawaan na rin, kakuha mo kita itong bagungon ano, pero impas atas tunok og sakuan kalawmon na daghang ibagungon pay kuha na kung kuhang kuan ay agukoy layas na si ingko daghang nagtunok mo na ano di sa kung paa ko dito tingis talisay ko daghang tingin dito ko Padung nakakala dito. Uy di naman ko maibot ko. Bangga ninyo taon. Hapit na tagahawak. Bagungon. TM lang mo ganahan magbagungon kay panguha lang mo dire. Kanig mo ni mo daghana ni. Daghang kayo. Nami dire. Bi, naon sa kadaghang tunok. Unsa ni go? Di mo maibot akong tiil go. But rumahan niyo. Mo di wa nanguha og bagungon rik. Rumahan din dapita. Nanguha mig bagungon diri pero na ko'y nakit-an ri kagang. Kita na mo ana, no? Dako kayo. Go. May kagang go dako kay go. Suta. Patay kang bata. Oops. Huwag kang tumakbo. Huwag kang tumakbo. Basta tumakbo ka, akin ka. Oops. Hoop. Yari ka. Patay ka ngayon. Dara, sakpa na. Huwag ka kita anigo. Sakpa na gid. Huli ka. Suot ko rin, isiot ko. Uy, niot ko.
makuha mo kay tinod pero nagkalapok kayo sa taan eh. Oh, kasi ito no. Dara. Wa naman ko. Diya ka spikas. Matikling minaari ko. Wa kay bagongon ko eh. Sana limango. May tao rin nagtuwad. Kinsa ni? Lah. Pak. Uy, nakunsa mo kadi anong. Yo, gilabay raw no. Lah. Muna giingon anak sa kagang. Tuod na ron. Sagdan rato ko? Hala. Goodbye. Di arang nga taga bukid oh. Muna yung mga taga bukid nga nasa agri sa syudad. Mukuha. May kagang pangdala. Muday way nanguha diri. Kay rumahan de eh. Ha? Tungod sa kadagag tunok way manguha. Kay pulos rumahan. Way nanguha sa bagongon kami ra gini kakuha pero wa may magmahay pulos samad. Tunok og gilawmon sa lapok abot sawak.